Hello mga binati ug minahal kong matalnon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, maonig update sa ato ang tourism building diri sa lungsod sa Matalom. Maonig istambayan kung ang mga pasahero maghuwat o sa ilahang bangka pohon padung sa Kanigaw, padung sa Cebu o Bohol. Okay. Maunig kahintang og update sa ato ang tourism building diri sa lungsod sa Matalom. Okay. August 30, 2022, Iko live diri sa Port of Matalom. Okay, maunig kahintang guys. Okay, maunig kahintang sa ato ang tourism building. Guys, mauna nig update. Okay, mauna nig kahimtang og update sa ato ang tourism building. Okay, magdali ra ta guys kay hing udto na guys, mao pamalam ni. Mag-video sa kabusing ha. Okay, nanay bongbong guys, iyang kon. Maunig update sa ato ang tourism building diri. Aganing ibabaw busing abilon ba no og ubos pa ni. Ubos pa no. Okay, ubos pa yung unahon guys, unya gibabaw budgetan pa siguro nis sa LGU at least magamit na kuan iyang ubos, pero ang ibabaw isunod ra kay murag wa pa may budget diri. Okay, mao na ni pohon munindot ng atuang tourism building diri sa lungsod sa Iko live diri sa Port of Matalom. Okay.